Arangite kang Aliana. Izabunin sa glamisa. Singgit si Zedek ko na yan, ginas! Ilabay na! Singgit si Za. Jeras Aliana ka naman day. Huwag ka ng manok, lipay. Kuya was Aliana. Anong dilaga mo kagira mas lagi? Kay? Pagpobre tatiri. Hi guys! Masang adlaw na siyang tanan. Ako na po ni si Teribers. Dagas Aliana. Tatiri. I love you, tatiri. Love you. Hi. Kamusta mo? Kamusta ko na mo guys, yung Aliana. Darara ko sa bahay karong adlaw guys, sige lubog-lubog kay glapad kang Gay ka po ipugo sa mong laag hapon dito sa hagna. Nasalian na yan, tapad-tapad. Kay damas si Zay. Biskuit Abrihunan. na, tatiri. Bao. Anday Kuwan eh. natagdari, tatiri. Nasa sa tanawon. Dako yung abrihan nga pinutos. Ako rang pa akong tatiri. Ato akare ko rat yung ngipon. Mapungag. Mapunsa tatiri. Mapungag yung ngipon ato pa ka kay mapungag. Basig na makay Mickey Mouse nga buhi diya, tatiri. Buwan ka. Dara ka na gabri. Hinatag ni sa mong silingan nga igagaw ra pod na nga to sa Amerika karon si Ate Crespina Anderson. Kahit salamat ka Duterte. Kanang paraman sa package sa isang kwadar lagi mga igsuon. Dagi apilan si Aliana. Nagisuwat na. Aliana. Na gisuwat Aliana, anak ni Alita. Grabe. Grabe salamat sa kadot eh. Kay si Aliana malay pero Basta basta mag-birthday ni za tatiri. Bao, mungutan na sa po. Para sa kuno mong birthday day. Ate Chris. Para sa kuno mong birthday nga saya nakakantahan kuno ka rin sa daan. Mungutan sa kuno sa jang birthday day. Kuha sa gunting day ka. Gunting katong green, tatiri. Abdik na sa Aliana basta na mga abrihan. Kay abi man yung ni Mickey Mouse nga buhi lagi. Para mo dyan na isang ipakita. Mickey Mouse nga buhi. O, kana. Very good. Na. Grabe. Ako na gunting day ha. Na. Yung bita ko ninjo. Lipa lagi na tala. Basta na yung mga abrihan nun. Salamat, Ate Chris. Hindi sa may mong gibati. Nalipay, tatiri. Lipa lagi na tala na. Basta na si Zayma. Kuan. Dawat ni. Kuan na ni. Pinutos. Di na rin kailangan na gunting day. Pinutos na si Zaraan. Ako rin gunting day ha. Okay? 1, 2, 3. Uy! Hala! Wala ka parang makaon. Lipas ailangan dyan ni. Na atang tagaan pa ng flexian day ha. Yeah guys, anong harang mga chocolate o candy. Salamat, Ate Christina. Sa inganin mo? Nalipay, tatiri. Sa inganin mo ni Ate Crispina? Salamat, tatiri. Salamat, Ate Christina. Nda. Pagahin na og para kaliksian ha. Kaya mo kaliksian ha. Nda da pa lain kabisan na kada pa. Sapot ni. Kuan ni. Karang nay. Uy, Swiss Miss. Dapat Swiss Miss. Makaon na siya, tatiri. Tiplahon ni day. Milk chocolate. Imo nang tiplahon day. Og karang nay. Ipares ni mo pan kabuntag. Uy, imo ganahan day. Sausage. Gara mas ila nag sausage. Sausage imo. Og kuan. Dapat kay kuan sa man ni maling. Maling akala. Day. Pero maling. Kuan dai ni siya karang nay. Linson meat. Tatiri. Love you, tatiri. Love you. Sarang hatag po. Mag-love you ka. Love you, Ate Christina. Grabe yan sa da. Nga na may ganahang Aliana. Ang sagdan, mga lata. Kay sawaday. Kaya na kay Linson meat. Linson meat. Unsa ni tatiri? Swiss Miss. Swiss Miss. Unsa nga dali, tatiri? Swiss Miss. Ramen. Chicken flavor. Kuha na day. Karang na noodles. Noodles. Mara na isuday. Isuday day. Gumong bahin. Makore pili og asa imo kanon ha. Di magpalabi ha. Kaya sa mayper ha. Di manghidbang sa ka. Di magpalabi ha. Di manghidbang ka ha. Pataguin mo na ng uban. Ako kay di mong kubo.
Kaado ka og nganing tamis kay sa matagang hutoy asa ni. Alday mga lingin. Kani ko na marag bubot sa kuroy. Pili sa imo. Atang bahay na sexy anday ha. Kaluoy pod ha. Day lulipap day nga mako. Ako man na excited. Kada kono na day lulipap nga mako. Uy. Kani isa kalik si ani. Ay, motukos pilar ang ihatid. Arong kakain ta po. Mga bata lagi, ag bata jud. Ganahan mo sila mga bata nga ni mga tamis. Anda ka na isa po ni. Hala. Ano ka ni kinikino? Hami una na mo kaon. Pila ka buok? Duha sa imong anak kaon. Ako sa laman. Di man pud ni mahurot. Kari ako day. Ako na rin at tilawan. Para pagkog bata. Asa? Aring tilawan. Huwag sa nasuday mo ramang pusturo. Hala, arang kagagmatoy. Saan ba niya? Mura magbugnay. Bay? Aslam. Si batas alay na nakadawa tog majuhon. Ito nas gawas nagdundusan. Neo. Saya gina antara ini man. Ngana amra begas kila ba? Mamal magkuan kanya mugnay. Lagi bugnay pero nerds. No artificial flavors. Murag bugnay ko no te. Makakilig. Makakilig. Hindi oh, kilaw de oh. Kilig ba ka? Lingkod. Hindi na si Zata tiri. Dito ag lamon. Karang murag nagkilo kag bugas. Na. Yes, liman. Dagang salamat ka do te. Sa imong gihatag ni Aliana nga majuhon, tani apil po kog kaon. Mura pa kog bata. Mura man sa bugnay. Ang batang na sinamita ka. Gahapon dahil guys, paadto na sa hagna. Yan itong mamighapon kami at Ate Flordelis sa si MM. Pag-uli na mo, dahil ko nakasakay. Nga taga Antikira. Silingan sa ang my love. Si Sir Emmanuel Lumotos. Nga nakakaroon sa Gindulman. Hindi. Kuha na siya guys. Mga ngadyo. Mga ngadyo ka ng mga guba. Mga TV, mga karaoke, mga washing, mga aircon. Isang pang adyohon. Nandiyan na mo yung mga ipaadyo na mga gaba-gaba na sa itong mga bahay nga mga gamit. Karang nai at tumos ila sa Gindulman. Pwede po din yung tawagan. Karang si Zen number. Hindi ka na mga kasing-kasing diha nga nagaba. Pwede po di paadyo. Wait na, joke. Gumangsala, dagan na sinako gapang butang. Bawang prome, isa ni isang mga kalaki dani. Maunig ka nang nai kuha ni Florame. Isang pamaligja ba, ng mga sinina, mga dress. Iabot taghapon. Dawa pa niya makuhaan, mahuling. Basta ganahan mo, puhon, og kanang nai ipang disiplina ni Florame, gisa mga pamaligja. Karong kawa pa niya maukay kay kuhaan man, napas siya gilakaw. Hindi puhon, ito rin yung display. Basta ganahan pa mo palit lagi. Palit lang pa rin kay Looy. Kay, inirap ako nung magkasal nila. Magpabaras na ako na sila doon. Sa, mga sila po na ikapalit o gatas. Ini ka nang na mga anak na. Is 26. Mga naman ng gatas ha. Mana ka dun? Be? Uy, mga adyo. Mana ka dun? Nagsigay ko kung balik na naglaba. Katulod ko na rin nagbalik-balik kong laba. Kay,
Inigbuod na ho. Sa mamana na may magkuha dari. Murag mapadjik ba? Magkarang may sana. Murag mabrown. Sa laban na pa nagutro. Sa karon, wala jud. Wala na padjik. So, tara og kuan. Gusto ko bilaran. Dahil pagbuwak guys, katong pagbalintong di. Kapag malaza. Karang humot, tara ba di kaso? Karabot humot. Karang humot ha. Wapa di dari kuan guys. Kurinti. Wapa ning balik. Ang gibuhat ang kuan ni. Solar katong gipada ni Limul na. Karing solar nga isang gipada. Pwede ra ko dari mo charge. Dagang cellphone. Ang ni-charge dagang cellphone niya. Charan. Be, pila na ka percent? Uy! 60%. Kasi gapod. Na ako'y power bank na to. Duha ka buok. Nahurot naman. Ang battery. Wa pa na ma-charge. Wa man displorame za. Ug na displorame kay adto man na ipa-charge sa ila undoy. Kada na may kuryente ila ha. Mao nang dari sa mo ko mo charge. Mao lang na 60%. Dozen na Nagisingisi na. Nagisingisi na gasa kay nakadawat magmaadhon. Tatire, gimingaw makulik si tatire. Tamas pilar. Nagisingisi na tay kay nakadawat og maadhon tay. Sama dyan na. Tagaan sa kanang suwa. Love you, tatire. Labi og kanang kuan pod. Ni Kuya Dandan, katong sila Kuya Tidi, tatire. Wa, Swiss miss. Ganahan man na si Zag nga nang sadaan nga lension meat, sausage, singana, mga maling, maling akala. Tatire, Maling akala. Pinabos na yan, di kayang. di tay. Ano man? Buhat. Ha? Buod ko no. Ginamos raman day. Ingin sa magkaginamos. Das na agi. Katong pagamos lang ginamos razad. Wala yung mga dilatang mabri, ginamos sa buwad. Arang ite kang alyana. Izabunin sa glamisa. Singgit si Zed, ikaw na yan, ginamos! Ilabay na! Singgit si Zed. Zeras alyana ka naman day. Huwag ka ng manok, lipay. Kuya was alyana. Di mo ka ginamos. Di mo ka buwad. Di mo ka ginanunan. Yang gimingaw makungkiya, tatire. Nga nung diliga mo ka ginamos lagi. Kay? Pangpobre, tatire. Pangkubrera ko no ginamos. Gabot zed mga an. Huwag mong badya ka ginamos. Anza ka nang nai. Samantag mo na siyang badya nga nagluto nga lata. Na manujo na. Minsan nga na ba ng luto na hunlakan? Yan na! Das na aga katong nai. Karang nai dahil nang ibitar na mo. Zagiuban si Aliana. Aram, nauhaw ko. Kay, pagpangangana ng hukad ay nga na, anza agluto kay, kuan man, basa-basa. Singgit ba sa ilan, nagwa ba dahi bahaw? Wa ba dahi dakot? Tingnan man. Anza, motong, kaya mama na, dahil kawan na dahil. Ingin lang po si Zang, ano ba nang luto? Nahunlakan! Amungat ko maganahuna na uwa ko kay luto ko nung nahunlakan. Minsan nga na ba ng luto nahunlakan? Alay na day! Talaga si katawas likod. Di dyan na siya makaoglata. Nagubot dyan. Daghan dyan na ipang daw-zawon. Sa matag mong badang nga ginamos na, ito din ang isabu. Imo nang luto ag beplop. Naaraw na dyan lipasa. Sige na nagkatawa. Tomorrow to guys! Salamat sa pagtanaw sa ang vlogger ng adlaw. Bye-bye! I love you! Dapat sila na mo, bye-bye ko no. Bye-bye! Papa na Bye-bye!